Igsuon sa kanunay simbaha ang Ginoo. Sa matag adlaw sa imong kinabuhi igsuon, sa matag oras, sa matag higayon simbaha kanunay ang Ginoo. Tungod kay ang Dios igsuon sa kanunay nga nagtan-aw ug nagsusi sa matag usa kanato. Kung kita nagpasidungog ba kaniya, kung kita nagbuhat ba sa iyang kabubuton, kung kita nagtuman sa iyang mga pulong nga iyang gipahinumdum alang sa matag usa kanato. Salmo 53 bersikulo 2. Didto sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tao, aron pagsusi kung duna ba'y nagmaalamon o nagsimba kaniya. Igsoon hinumdumi sa kanunay nga dili gayud kita makalimbong ug makatago sa Ginoo. Dayag sa Ginoo ang tanan. Nakita kitang tanan sa Ginoo igsoon. Dito sa langit nagtanaw ang Dios sa matag usa kanato. Kung kita nibasa ba sa iyang pulong o kita ba ni simba kaniya sa kanunay o wala ba kita ni simba og laing Dios gawas kaniya. Likaya nato kanang tanan igsoon aron dili mapungot ang Dios kanato. Magpahimuot kita sa Dios aron ang Dios mahimuot sa atong mga kinabuhi dinhi sa kalibutan. God bless sa tanan.